at ang kaayayang lirang. Ihanin niyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana sa kanino. Atong padayong iampo dinhi ang panginahanglan sa kalibutan karon, labi na gyud ang kahusay niining na naggubat nga mga nasod, ang panaghiuyon sa kabubuton sa atong mga katawhan nga nag-away karon, labi na gyud sa atong mga politicians dinhi sa atong mga supporters dinhi sa atong nasod. Ato sang iampo ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga panginahanglan. Hatagan unta sila sa tanang grasya nga ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa paghandom namo sa mga misteryo nga nakahatag sa tao sa kalauman, sa pagkabanhaw, pinaagi sa pagbag-o sa dungog sa iyang sinugdanan. Nangamuyo kami Ginoo sa imong kaayo nga ang among gihandom diha sa pagtuo, among makabot diha sa kanunay nga paghigugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya ang Pangulong Pari ug ang tanan niyang mga kauban nga mga sakop sa pundok sa mga Saduceo na sina pag-ayo sa mga apostoles. Busa mihukom sila sa pagsumpo kanila. Ilang gidakop ang mga apostoles o gibalhog sa karsel. Apan niadtong gabhiuna, usa ka anghel sa Ginoo miabli sa mga ganghaan sa karsel o gipagula ang mga apostoles o giingnan. Pangadto kamo sa templo og sultihi ang mga tawo mahitungod ni ining bag-ong kinabuhi. Gituman kini sa mga apostoles ug sa pagkakadlawon misulod sila sa templo ug nanudlo. Gipatawag sa Pangulong Pari ug sa iyang mga kauban ang tanang mga kadagkuan sa mga Hudiyo aron manambong sa tigom sa labawng hukmanan. Unya ilang gipakuha ang mga apostoles gikan sa karsel aron paatubangon kanila. Apan sa pag-adto sa mga pulis, wala na didto sa karsel ang mga apostoles. Busa namalik sila ngadto sa labang hukmanan ug mitaho. Sa pag-abot namo sa karsel, among nakita nga maayo kining pagkasira ug ang tanang gwardya nagbantay diha sa mga ganghaan. Apan sa among pag-abli sa ganghaan, wala na didto'y binilanggo. Sa pagkadungog niini sa kapitan sa mga gwardya sa templo, ingon man sa kadagkuan sa mga pari,
Nangalibog sila kung unsa ang nahitabo sa mga apostoles. Unya may tawo nga misulod og miingon kanila, ang mga tawo nga inyong gibilanggo atoa sa templo nanudlo sa mga tawo. Busa miadto sa templo ang kapitan sa mga gwardya uban sa iyang mga sakop ug gidakop nila ang mga apostoles. Wala sila mogamit og kusog kay nahadlok man sila nga matuon sa mga tao. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Daingon ko ang Ginoo sa tanang mga panahon. Ang iyang pagdaig maniya kanunay sa akong baba. Pahimayaa ang akong kalag diha sa Ginoo. Ang mapaubsanon mamati kanako ug malipay. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Himayaa ang Ginoo uban kanako. Magambahan kita aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo ug gitubag ako niya. Ug giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Paglaom kamo kaniya aron musanag kamo sa kasadya. Ug ang inyong mga naong dili man lipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tawo, namati ang Ginoo. Ug giluwas siya sa tanan niyang kagul-anan. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabus. Alleluia, alleluia. Wikain mo, kung nakikinig ako sa iyong mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sa kanino.
Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus maingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Og kini mao ang silot. Ang kahayag mianhi sa kalibutan, apan gipalabi sa mga tao ang kangitngit kaysa kahayag, kay dautan man ang ilang binuhatan. Ug ang tanan nga nagbuhat og dautan dili gusto sa kahayag ug dili moduol niini, kay dili siya buot nga mabutyag ang iyang daotang binuhatan. Apan ang magbuhat sumala sa kamatuoran, moduol sa kahayag aron makita nga nagmatinumanon siya sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ni ay common kaayo nga madungog nato dinhi nga statement or linya sa atong Ebanghelyo, kaning giingon nga kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Nindot kayo, no? Ganahan mo? So kini di ay mahigugma, di gyud mo silot, kung dili muluwas. Kamong mga ginikanan ug ang inyong anak makasala, latuson o dili? Kasab-an o dili? Mo na atong paningkamutan na maliwatas Ginoo, na ay niingon ako, Father, ang Ginoo mo silot baya? Ako nga naman, siya ka na ding makarma ta. Makarma ba? O na ilang yung gabaan. Naku niya, silot din as Ginoo, nga karma man na. Nganong di man mo silot ang Ginoo? Nga naman, tungod kay ang naa niya gugma, pero doon na siya warning. Ang motuo maluwas, ang dili motuo gisilutan na. Muna ikuyaw kayo, dinhi des kalibutan, ang silot de dinhi mao ang atong dili pagtuo sa Ginoo. Silot na siya kung di ta motuo. Nga naman, matod pa ni diri sa tong Ebanghelyo, ang Ginoo mao ang kahayag. Ang pagsupak niya mao ang pagpuyo sa kangitngit. Asyunan kag naakas ngitngit, silot na eh. Di ba? Kana ato inon mangitngit na bilangguan. Sa una ngitngit man tong bilangguan, kay ni kagabi wa may suga, ngit-ngit kayo. Pero karon ang atong bilangguan, social naman kayo, na naman gani smart TV. Magkakita naman kayo sila dito kung nga wali na ko dito sa bilangguan, lanog-lanog masad. Ato lang i-shout out ang atong mga binilanggo
no? Regards niyo diha, Happy Easter mga binilanggo. Nahingan ako, Father, i-shout out me. Pilion lang nako ang sektor pabilanggo o sa mo, ako mong i-shout out. Okay, 5 ko katuig diha sa bilangguan. Gahapon dito na sa prisuhan sa Liloan. So nag-increase sila karon Sa una 330 ra to ang babae ug lalaki, tipo na. Diha pa to'y pagsugod na ko diha 310. Karon hapit na mo sobra na 440 na. Kusog ang ilarong hiring. Kusog ang hiring dito. So, basig ka mo, ganahan mo mga apply. Ano intaw, nagbanday-banday na sa ilang mga, dito, ilang mga higdaanan. Nganong naabot man sila dito sa prisuhan? Tungod kay wa magsunod sa sugo sa Ginoo, ni supak ba? Ang Ginoo ba'y naghatod nila dito? Mo'y nagsilot? Dili Sige intaw, pangandoy pa dir, iampo intawon ming makalaya na mi dire. Naku nganong nanood man sad mo diha. Mao na, di ay musilot ang Ginoo. Kay ngano man, ang atong pagsalikway sa iyang sugo, kana silot na. Kay wa nato sunda ang kahayag, ang kagawasan, gisunod nato ang sala. Ang sala mao may kangitngit. Ang sala mao may musilot nato, dili ang Ginoo. Mao ginitiman iha. Diri gani sa atong kuan, diri sa atong unang pagbasa, misunod man ang mga apostoles. Nagsunod man gyud Ginoo. Gisilutan sila sa mga pangulong pari nga dunay sala. Unsa may ilang sala? Jealousy. Nasina pag-ayo ang mga pangulong pari. Pari Pangulong pari. Usbon gini nako kay ang mga masinahon day kayo sa unang panahon ang mga pari. Ambot ka karon masinahon pa bang mga pari karon sa inyong paminaw? Masinahon dili? Kusga. Sige ron. Ang kasina ilang gidakop ang mga apostoles, gipriso, gipagwardyahan. Ang silot sa kalibutan dili silot para sa Ginoo. Giadto lag anghel ngadto sa bilangguan, wa ablihi ang pultahan. Gipagawas ang mga apostoles, gipabalik ngadto sa templo, nagyaw-yaw na sa didto sa templo. Ngotong pagkabuntag, ilan na untang kuhaon kay paatubango na sa mga labawng hukmanan. Sa kinsa pa'y paatubangon nga ang mga gwardiya tisar kayong gabantay, wa gyud mamilok kay di gyud pagawason nya, sirado ang pultahan. Pagsuod wa na dito'y apostoles gikuha sa anghel. So ang silot sa kalibutan basta nagsunod tas Ginoo, dili silot kung dili success. Ang sama ng success, ma-experience nato ang gahom sa Ginoo. Ma-experience nato ang milagro sa Ginoo. Muna, dinhis kalibutan, ug magsunod lang tas Ginoo, wa gyoy silot. Way kasubo, way kahadlok, way kabalaka, wala ka nang hahanapin pa. Kamo, nagsunod gyud mo sa Ginoo o mosupak sad? Saman, nagsunod o mosupak? Pangutan-an na imong tupad. Gusto kang silutan? Gusto ka silutan? Sayon ra kayo, gusto kang silutan? Supak ka ang Ginoo? Ako, gusto kong silutan? Supak ko na kong Ginoo? Ako lang hilabta ng Madrid. Mana? Silot na. Di ba? Kada bang unsay balaod sa Ginoo nga angay sundon sa estado sa imong kinabuhi karon, ug di na nimo puy-an, silot na para nimo. Para gud anang bana, mga bit,
Ang silot sa banang mga bit, unsa man? Gubot, hasol ang iyang kasing-kasing. Kay kahibawa man gyud siya na kung mahibawaan sa siyang asawa, gubot man gyud. Wa ba yay taong gusto gubot? Wa oy. Kamo gusto dai mo sa inyong balay nga magkagubot? Di oy, bisag ka nang nangabit, bisag ka nang nanuyop, tanawa na mga manuyopay. Awa, hibaw man gyud sila masakpan ko ani tiklo gyud ko. Mo na mura sila paranoid, magsige na sila paniid. La, wa ka tayo bawi ani, wa ka tayo bawi ani. Ana, way kon diha, way acid diha. Wa ay, an kay ni, safety kay ni. Ana, inig buto, uy, naaman di ay. Silot na. Mao na ang silot kana ding mamakak. Sige. Pamakak. Di ba ang sunod mahitabo nimo, managana na kang makigistorya og moatubang sa tao nga imong gibakakan. Kana mga anak magsigpamakak tanawa. Adto na magsigig ana sa cellphone, magbutang pa na diri og kanang sa iyong anak, kanang headphone. Para dili gid sila makabati. Kay kahibaw man silang namakak sila. Na. Kuyaw kay nastanan kanang bakakon gisilutan na. Kana ding mga manag-uyab nga wa mo puyo sa ilang kinabuhi isip manag-uyab, mura gid sila minyo, magsigig yung premarital sex. Tanawa inig uli, luya kay nag mga naong. Nga naman, gisilutan na. Na nagluspad na. Di ba? Labi na gyud, inig resulta ba? High school pa ka, college pa, wa na gasuka-suka na, asti lang siluta gyud. Unya inig kahibaw sa ginikanan, ang ginikanan mura sa gisilutan, maapil man. Maapil ang ginikanan, malusno ang ilang paglaom. Ngano man taon day, ngano man. Unya ra ba, di gyapon patuo, inig panganak, i-deliver gyapon ngadto sa ginikanan, gisakitan na sa pagkamabdos, mao pag ipaatiman non sa anak kay wa man sa tao'y trabaho ang inahan, gibiyaan ra basas ni tukhang niya. Mao man style karon. Purting sinilutay. Unya, wa may ikapakaon sa anak. Kay pobre man sa taon kaayo, muari dayos pare. Kay mo adto sa kas barangay, mingaw sang barangay official adto ang pare. Daghan kay itong kolekta atong Domingo. Ito adito. Nagtuo sa tingalig porting daghan ng sobra nga sige pa mangitag pamaligyag slap dire. Galisod na santa. Gamay pa mangikita galin. Na mo komedya na lang ko igari dire, labi naman nagkugos og bata, kanang pakiton kita nga kugos og bata nga imat kay ignaw, pader para in taon gatas. Ano bang maluoy ko ba kani? Mauna ni ang silot na apil in taon ang bata og silot tungod sa sala. Ang sala gyud. Mauna matud pa sa atong tubag sa Salmo, ang sa tubag na to. Namati ang Ginoo sa pangaliya sa kabos. Kinsa man ning kabos mga igsoon, nagiingnan sad sa Ginoo, bulahan kamong mga kabos. Mao ni sila ang mga tao nga dili maghimog desisyon para sa ilang kaugalingon, mag-agad ra kung unsay isulti sa ilang amo or sa ilang pangulo. Mag-agad ra ba? Way giangkon nga ako ni kay kabos man nothingness. Way giangkon. Unya kun doon na sila'y madawat, kamao silang muamping kay hinatag ra ba ni. Di ba? Kusog na ka ng mga uy, hinatag ra ba ng kuan? Hinatag ra ba ng father? Ma ato ning dagkutan ang kadila, ayaw na dagkuting kadila kay hinatag ra ba na atong monsenyor. Nagibinditahan na ayaw nagdagkuti. Magtuon ta kumawa na may suga, ako lang ning dagkutan. Ayaw kay gibinditahan na ni father. Kamaog yung muangkon. Mura mag-ibalyog maayo ba basta kabos, pero dili kabos na butang ranas daplin, isuod pa nas basurahan usahay, ilisan din atong ilang mga kandila nga nindot kay tanan katong mga scented kayo ba. Pero og kabos ka, kamaog yung kang muingon, ampingan ko ni kay dili ni ako
Mao na kanang kusog kayong musupak sa Ginoo, gisilutan na. Ang kusog mosunod sa Ginoo dinhi sa kalibutan, way silot. For God so loved the world. Ang nahigugma dili mo silot, pero musupak na ka sa iyang gugma, mao na nay silot. So kinsa man day mo silot nato? Di man mo silot ang Ginoo, kinsa man day mo silot nato? Di oy, wa gyud hisgot diri nga ang yawa mo silot. Kita maoy mo silot. Kita rasad maoy gasilot-silot sa tong kaugalingon. Matag higayon nga di ta mosunod sa Ginoo, kita maoy naghatag og silot sa atong kinabuhi. Di ako electric fan diri. Doolon to nako ron dito akong pagmon. Ang sa may hitabo, agas gini akong singot. Kanya kisa may nagpaong ato, ako. O di agas akong singot. O ako palang untang gipaandar, sige man gini o manay hunong, o masanay reklamo diha, amawa sa dakong singot, di ba? O kana. Ingon mo ron, ayaw na sige patuyok ng electric pan di babaw pa din. Kapoy kistanan si tanaw na electric pan. Atong pagmon, kamuntanan, anak gyud mo prasuna. Wala pa nang naa diha. Nindot kay mo tan-ahon dire. Sa una ba? Dungan gyud. Anak gyud. Tanawa karon o, di ba? Nagyapoy na may gisilutan siguro na sila, pero hindi na kay grabe noon. Hindi na kay grabe ang silot, no? At least ba? O gato ning ipalapad ang kalibutan karon masinupakon sa Ginoo in general. Tanawa karon gagubat na ang Russia ug ang Ukraine. Silot. Tanawa karon na nag-away ng atong mga kandidato kasagaran nila. Silot na sana. Gubot kaayo. Kapoy kay paminawon ang atong mga kandidato o mga supporters. Mao na ni ang atong silot. Tanawa karon atong giguba ang ozone layer tungod sa atong siging paaso. Dagko kay mga aso sa mga factories nga purting dagkoa, di nimo pwedeng matuyok og usa ka adlaw imong lakawon. Dagko kay mga factories dito sa laing mga nasod, dato nga mga nasod, gabuga og aso ngadto babaw, purting pagkabuslutas, ozone layer. Karon unsay resulta? Global warming, climate change. Kani silot na ni nato. Sigit ang pamuhian ng mga baboy niya, ang hugaw sa baboy adto padong sa sapa. Purti pag yung bahuas hangin sa palibot sa mga silingan, ang sapa di na sa kakaduol kay purting hugawa, di na kakapanglaba, di na ganita kahimog mga lakaw-lakaw ng sapa para manghugas atong tiil. Kay sa una kami lapok ang tiil, ngitag sapa-sapa kay manghugas. Karon manghugas ka dito, kagod ray dangatan ni. Niya kinsa may gasilot na to ani? Ang Ginoo mo'y gaguba sa sapa. Ang Ginoo mo'y gahatag og pollution aning atong hangin, magsakit atong ilong sighanggap anang baho. 24/7 kita mo'y gasilot ngano man kwarta ang atong giapas, dili grasya. Kwarta. Ang gugma sa kwarta matud pa ni San Pablo maoy tuburan sa tanang yawa. Na siya. Suko mo muna ako sa niya. Hunong lang tani. Gina, nindog na ta. Mga igsuon, ang kahayag nga mao si Kristo mianhis kalibutan ug mihatag sa iyang way sukod nga gugma ug kaluoy. Busa masaligon kitang mudangop kaniya sa pag-ingon, Ginoo, dan-agi kami. Ginoo, dan-agi kami. Alang sa simbahan nga sa kanunay mamahimo siyang buhing timailhan sa gugma ug kaluoy sa Dios, labi na sa panahon sa kangitngit sa atong kinabuhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dan-agi kami. Alang sa mga nasod nga ilang protektahan ang kinabuhi sa mga inosente ug sa matag tawo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dan-agi kami.
Alang sa malampuson ug malinawon nga piniliay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami. Alang niadtong nagantos sa nagkalain-laing matang sa sakit, nga makabaton na sila og hingpit nga kaayuhan ug kahupayan diha ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami. Alang sa salugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangamas ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami. Alang sa atong mga igsuong nangamatay, nga makaambit na sila og sa kabanhawan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami. O Dios, uban sa gugma, sud-unga nga maluluyon ang among panginahanglan, amo kining gituboy kanimo diha sa pagtuo ug gugma, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Nawata o Ginoo, kining among mga grasya, pimaan sa mukmang sa gupaw sa tusa. Kining panog, kining ilong, ginamasa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit lumamahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga pinaagi sa pagbinayluay niining sakripisyo, nagpaambit kanamo sa usa og halangdon nga pagkadiyos, itugot na ngamuyo kami nga sama nga nakaila kami sa imong kamatuoran, magpuyo unta kami sa kinabuhi nga sibo sa maong kamatuoran. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa sa kanino. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw, kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kay wala siya mohonong sa paghalad sa iyang kaugalingon tungod kanamo og diha sa imong atubangan na nalipod kanamo sa wayhunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunayng buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya
duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik ngadto. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahanamu nga nasa mga langit, pagdaigon ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong din
adlaw pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay mo man tangging harian ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Nagdain. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Longing for light, we wait in darkness. Longing for truth, we turn to you. Make us your own, your holy people, light of the world to see. Christ be our light, shine in our hearts, shine through the darkness. Christ be our light, shine in your church, gathered today. Magampo kita.
Ginoo, patalinghogi nga mapuangoron ang imong katawhan o himua nga silang imong gibuhong sa mga misteryo nga langitnon makalabang gikan sa karaan ngadto sa bag-ong kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga panalipod. Dili na gid ta silutan kay gihigugma gid tas Ginoo. Unsaon man aron mahitabo gid ni dili gid ta mosupak sa sugo sa Ginoo. Kada nato supak gisilutan na ta. Kita mao'y naghimo og desisyon nga silutan ta. Salamat sa mga wa mo supak sa Ginoo nipalit gyud slat. Kamo mga masinupakon ra ba sa mo diha. So nanatay halin niabot na ang atong dopes, niabot na ang atong halin og 2,458 slots. Pakpak. Hinaoton tang dili mo mosupak ayos Ginoo no kung itagaan mo grasya palit dayon kay nagkinahanglan kairon ang atong parokya niini ang atong mga projects nagpadayon ako lang yan ipakita tingay karong Domingo ang atong PowerPoint so naapatay 51,542 ka slots sa DOPS para ni sa atong projects ako sa ding i-announce dinhi ang gamayng husay sa atong nagasto sa ordination o sa kantamisa ni Father Charles, ang atong igsuon dinhing pari na kuan. Ang total gid natong gasto 471,738. Mao na gini ang gasto tanan niya ang atong nadawat nga donation 141,223 and 13 centavos. Mo nang doon natay deficit nga 330,514 and 87. Ato na lang sa ning gikuha sa atong kolekta. Okay, ato magitong igsuon dire. Ato ang gitong parokyano niya wa man kaayo ini kay ni hatag ato masig na igo ting ito sila ni audit og ni kuan ba ni sa tungusa agaton mo tong wa kayo kahatag pero sige lang ato lang po ni nadayon man gyud nindot sa kayo natong kasaulugan ni atong mga panahona mao ra na importante ug naa sa ganahan ninyo mutapar aning deficit maikog mo kanindot ang inyong taplan 300,000 ra man to gamay ra man sa dako rin na kagamay ana tanawa rong gasto aning mga kuan politisyan tagpila na kamilyon ilang gasto para lang yun mabutangan ng ilang mga naong diha anang kilid-kilid sagbot ra ba na inighuman gamay ra kay ni 300,000 sus kumingking ranis gipang gasto anang ato mga politicians karon bukbo og may kwarta binilyon na kwarta para lang sa ilang kaugalingon kasagaran kani para gunis Ginoo iba iuli pa ginas Ginoo og pila 100 fold di ba kana sila diya mapildi pa gina sila kada bag ato tanawon bagamay ra kining kwarta ha pero dili gid ta kayo kahatag kay nganuman mupili gid tas kangit-ngit katog yung atong kaugalingon nga kalipay sige pero ato lang agwantahon kay na sa uban atong kakuhaan simbahan god ni bulahan tong mo makigsuod sa simbahan alaot kadtong mo palayo ano kamong mo palit og slat bulahan ang di mo palit sunod na sa ngadlaw ang Ginoo manaa kaninyo Manaa usab kanimo og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan ang Amahan ang Anak ug ang Espiritu Santo Amen. Gihalad na ang misa padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma kalinaw ug panagdait ni Kristo. salamat sa Dios
Pagambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan ng Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.